Ang katawhan sa Dios mao ra malangit, ang Katolikong nangamatay. Amo, malangit ka, malangit ka di. Luwas ka Way pa. Malangit. Luwas Impierno ka? ang tanan. Luwas ka? Luwas mo doa? Luwas mo di? Ay, mo surrender mo. Luwas ka? Luwas ka? Luwas ka? Oh, luwas ka pa. No, unsay luwas? Luwas Dili ka. mi malangit, dili mi may impierno, malangit ning tanan. Asa to ba luwas ka? Luwas na gyud. Asa ang basa sa Biblia? Ang motuo Asik ko mamaka ka? maluwas. Asa ang basa? Maluwas. Asa na kita makita Pagkabunyag sa Biblia? ka, maluwas ka. Asa ang basa sa Apan Biblia? kung ang pare mabunyag nimo, impierno ang Tubag ka. lahat. So, Wa, di ka Ama pinilas namo Ginoo. nga sa langit. Oy, oras, simbang oras. ta ang ngalan mo. Oras. Maghari kang ta kanamo. Oras. Pagbuot ng bisita, ingon nga dito man dito sa langit. Yatag ka namang kalanon ang kinahanglan karong adlaw. O pasalo kami sa mga sala. Ingon nga gipasalo na mo nagkasala kanamo. Ayaw kami tugyan sa magsud sulay. Luwasan kami sa lautan. Kay imong gingaran gaw magmaya ang sa kanturan amin. Oras, oras. Ano mga pare sa Oras. Katoliko? Oras. Magsininag puti, balaan. Ah, natanawa. Apan mga pare, sugarol, mga palobo. Anya ikaw, mga balaan ka. baboy. Balaan ka. Dili sa Ginoo. Balaan ka Amen. di. Balaan ka di. Salamat sa Ginoo. 2 Timoteo 1:7, ang Diyos wa maghatag espiritu sa katalaw. Talawan man ay ka day. Alagar ka sino talawan ka. Ayaw de. Ay sibat sibat. Sibat man ka. Oh, kuya sama na, sama na. Ay sibat, ah, tanawa ra. Ah, nibahag ang hikog. Nibahag. Oh. Nabahag ang hikog, nabahag. Tanawa. Bahag sibat. Kana.